Kita mga Pinoy mahilig yun sa mga kakanin na sama sa masi. Biko, puto o uban pa. Gani kung doon ay puto cheese o puto maya, doon ay puto bumbong nga siguradong pagkalamia. Yes, sama na lang ni ining puto bungbong nga gibaligya ni ining magtiayon nga gikagubtan man gayud sa tanan ngano kaha atong sayran pinaagi ni ining report. Usa sa mga paborito natong kakanin mao ang puto. Matag buntag, laming parison ang puto maya ug sikwati. Ug magabii, paborito sa uban ang puto bongbong. Sama na lang ni ining gibaligya sa magtiayong Cartagena nga blockbuster kaayo sa kalami. Gani, priority pa ang mga mabdos aron makauna og palit. Priority jud kay taas kay linya. Ilang steam ang puto bongbong aron init-init kining mapalit sa ilang mga suki. Ang sikreto sa kalami, butangan ug daghang kondensada. Ug dayon, butangan og daghan kaayo nga cheese. Mao kini ang lamiang puto bongbong sa magtiayon nga kinaham sa kadaghanan. Barato ra ang presyo kay mapalit kini sa tag 55 ngadto sa 65 pesos matag styro box. So mo to get try na mo siya, so indeed kalinyahan jud ay siya. May mga barangay tanod na nga nagbantay sa dapit ug mga pulis nga nagroving aron masiguro ang seguridad sa mga mamalit. Uban ni Lian Sinculan ug Godfrey Relien, Cecil Kibod Castro, Talitang Bisdak.